Unsa day? Mablos ka? O, dong. Oh, nga anong murag nag-uol mo ng nahon mo? Dong kaya kanina to. Mag-unom ng atong anak. Naglisod na maganitas lima o niya na punan na punuglain. Day, kaya ra lagi ni nato. Ipaunsa po nimo nga naanam sa na. Hmm? Victor, Ayaw na guna-una. Ako'y mangintay pa agyan ha. Hmm? At iman na lang ang atong mga anak. Victor. Plano mo ko nga mo pahawa sa kong trabuhan. Sa man, gusto kang mupulin ako, isip driver. Kay ako itong inundan ako nga mo. Oh, sige bay, okay ka na. Sige, inundan niya ka ha. Lunes ang tod Bernes gyud kamo drive na mo. Kay daghan may mga lakaw-lakaw sa kumbana. Og doon na say Sabado o Domingo nga magkinahanglan sa binimo. Pero panagsargid kaayo. Wanay problema na ko, ma'am. Onya, kano sa makasugod na mo? As soon as possible, ma'am. Tuod day. Ako day si Stella. Onya ang kumbana si Jaime. Ay, anogon lang awa mo mag-abot. Sayo mang milakaw god. Ikaw unsi pangani mo? Victor, ma'am. Kumusta man mo trabaho, dong? Kaluoy Ginoo day, mga buotan kay akong amo. Mao ba? Maayoy noon, dong. Basta ha, ayaw kayo pag-unaon sa problema. At imanan lang na itong mga anak. Hmm? Ako rin bahala nimo. O, dong. Muadto na ta, Ma'am Stella. Yes, Victor. Si Sir Jaime day, ma'am. Na, laylahi man ang among lakaw ron god. Ambot sa datong tawhan na uy. Murag giganahan man nga mag-self-drive og balik. Mao ba, ma'am? Asam taron, ma'am. Oh, kumusta ka dito sa ilang Ma'am Stila bay? Okay naman, bay. Buyag, mga maayo rin magid sila. Oh, mayo kaya na sila bay. Anugo na kaya sa Ma'am Stila? Nga naman, bay. Wa pa biyan na sa Ma'am Stila bay. Pero, wag siya anak ni Sir Jaime ay. Mao ba? What is sila, anak? Wa ba ay? Ugang doon ay diferensya mo si Sir Jaime. Ano kung kagwapa ni Ma'am Stila? Nga, di siya makakita siyang liwat. May gani kay... Wa mangitaglain si Ma'am Stella, bay, no? Ay, saan pagkakita nga isog man kaya si Sir Jaime? Pero gani panahon nga, kulataho na siya ni Sir Jaime. Oh. Nga, iluom rin kita na ni Ma'am Stila. Unsa, bay? Hilom kay si Ma'am Stella ron. Unya, maklaro pa yun din sa rearview mirror. Nga, murag. Dunay puno kanyang ngapil dapit. Victor? Pwede ba ngayon pabor? Sige, ma'am. Unsa man na? Pwede, ikaw lang mo naog sa kong tuyo ron sa atong adtuan. Dili ko pwede mo atubang nilagod nga doon ako'y bunog sa akong naong. Hatagan lang ti kag instructions. O gayo ka bala ka. Punan di kasi mong kita rong adlaw. Way problema, ma'am eh. Sulti lang ko kung unsay buhaton ako. Unsa? Kulatado siya? O, day. Kaluoy ko diyan ang imong among babae ko. O, lagi. Oh, si Ma'am Stella. Hello? Victor, makani ka na ako sa ospital karon dayon. Sa ospital na, ma'am. Wa na si Jaime, Victor. Patay na siya. Ma'am Stella. Car accident. Mauhinungdan sa iyang kamatayon. Inuog ko. Victor, ayaw na kong biyahe, please. Maluhoy ka. Nagkinahanglan kong kauban ka ron. Ma'am Stella.
Okay na dong. Ayaw ka banakan ako. Ako'y bahala sa mga anak din eh. Salamat sa pagsabot ay ha. Di ko na ako mabiyaan si Ma'am Stella. Good. Mas naginahanglan siya ni mo rin dong. O ba nilang una siya? Okay ra ko ang mga bata din eh. Ah, sige day. Ambing mo, ha? Ikaw po. Mm. Ma'am, nalubong naman si Raimi. At sa may plano ni mo ron. Padayon gapon sa pagpakabuhi, Victor. Ah, ma'am. Mawa ba ko sa kong trabaho ini? Dili. Padayon gihapon ka. Ayaw ka bala ka. Salamat, ma'am. Victor, kauna na din ha sa dili patamang lakaw. Ay, okay na ko, mamay. Sige na. Gitoyo gini na kog luto ning pamahaw din para nimo. Sa ma'am? Dali na. Victor, salamat di ay ha nga wag gyud ko nimo pasagdi. Wag gyud ka mo biya sa akong kiliran. Tingali, wala ko mahibaw sa akong buhaton ron kun wa pa ka. Ma'am Stella. Ni tutok ngud ka nako, ma'am. Ma'am Stella. Recorded by X Thunder Gaming. Mabdos ko, Victor. Nagbunga ang nahitabo nato. Ginoo ko. Pero ayaw ka bala ka. Nahibaw ko nga minyo ka. Dili ko mangita gupot. Dili ti ka sa mukon bahin ani akong pagmabdos. Ma'am Stella. Bay, kaya bag ka gini mo eh. Saan na malang itaw na kumahibaw oras Vicky? Nga na mo'y anak ni Ma'am Stella. Wasa ko may baway. Oo niya, sa mga nahigugma ka ni Ma'am Stella. Ambot, bay. Pero saray akong masiguro. Naluoy ko niya. Bay, Victor. Abi ni mo, Victor. Huwag yung ko magmahay nga nagbunga ang atong gibuhat. Tungod kay sukad lang nga miabot ni na akong bataa. Daanay kolor ang akong kinabuhi. Huwag ko mag-expect ngayon ani day ang kalipay nga akong bation. Ma'am Stella. Victor, pwede ba Stella na lang? Stella. Kana, mas ganahan kong maminaw, ana. Sige na. Pauli na lang sa inyo. Okay ra ko din, he. Tingalig nagpaabotan nimo ang imong asawa. Stella. Vicky, isang pa magod ko mo. Huwag ikay plano mo sa tinakos tinuod. Human sa tanan nga pagsalig na ako gihatag di mo, muni mong ibahos na ako. Day, nahibaw na ka? Oh, Victor! Nahibaw ko may anak na mo ang imong Ma'am Stella. Magahayop mo! Magahayop mo! Ganun nakahimo man mo, ani. Vicky, day, pasaylo ako. Ganun nabuhat man ini
Ay, kabala ka. Ako ng tarungon, ha? Please lang. Ayaw pagbiya. Maluoy ka. Victor! Victor, pasaylo ako kung nagagubot mo ron sa ibang asawa tungod na ako. Sorry, Stella, pero mahal na ko ang akong asawa. Nahibaw ko. Og sa ako ng giingon. Dili na ko gupto ng inyong pagpuyo. Dili di ka ilukon gika niya. Pero, doon na lang ko ihangyo. Kung mawaan ako din please, ayaw pasagti ang atong anak. Unsay buti mong ipasabot? Doon ako'y sakit kaway kaayuhan, Victor. Og na-feel na ko nga dili na ako magtugay. Isaad na ko nga dili di mo pasagda ng atong anak. Aron malinaw na ang ako una sa dili pa ko mabiya. Stella, Victor, please. Isaad na ko. Kining tanan nga naan ako karon. Ibili na ko nimo para sa atong anak. Ayaw siyang pasakti. Ma'am Stella. Day, naibaw kong lisod kay ning ihangyo ko nimo. Pero, please, dawata nga mong anak ni Ma'am Stella nga muragi mo. Bata pa kini siya, day. Nagkinahanglan siya o ginahan nga sama nimo. Sakit kayo ni panon ako, Victor. Day, naibaw ko. Pero, wa na si Ma'am Stella. Og anak ko siya. Wala yung kapaimnan ni bata, kundi nako ra. Dili ko masaad gayon anak ka sayon. Nanusawayan ako tungod og alang sa tong pamilya. Salamat, salamat ay. Salamat kayo. Isaad ako, mamahuwi ko nimo. Naibaw kong sakit kayo para sa kong asawa ang among sitwasyon pag-una. Pero salamat, Rasad. Kay kadugayan, nadawat niyang tanan. Nadawat niya ang among anak ni Ma'am Stella, nga murag yun ug amo. Ug dalipay raso kay ko kay suod ras among mga anak ni Becky, ang among anak ni Ma'am Stella. Karon, graduate na silang tanan, ug polos na mga professional. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Victor nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga dekulan. When a man loves a woman.